Apin usa ka semana na lang sa dili pa ang Pasko, pipila sa mga gikinahanglan sa pagluto og mga putahe alang sa Noche Buena, misaka ang presyo. Apan karning baboy mi barato diha sa Tabunok Public Market. Ani ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Yay mayong balita lang sa mga mamalitay sa Tabunok Public Market. Kaya ang presyo sa karning baboy ni barato og gis ngadto sa 30 pesos. Mato sa usa ka tindera nga sugod nitong Oktubre hinay-hinay og barato ang presyo gikan sa 350 pesos matag kilo ug karon na naa na lang sa 290 pesos matag kilo. Barato na guwaps. Ni Osers na og GS to 90 na lang. Tag 320 madingay ning baboy sa unan. Daghan na tingal yung baboy. Hindi ha mamasakita na gid. Negros ni siya tingal. Tamos murag negros. Murag nakabawi na gid ang kinumiya. Nakabawi na sa pandemic. Usa sa mga mamalitay ng hinaot nga muus-us pa kini sunod semana og di gani magpabilin lang ang presyo. Kay di usab sila kadaghan og pamalit karon kay limitado ang kwarta. 290 raman, gamay raman gihapon ko an. Arang-arang na lang. Ambot lang kay ni Pasko. Pero sa man mo, kung nalay kwarta mo, paano nakakabay-bayong O sa kilo ra ko ipalit ma'am kay para ugma sa change gift sa akong anak ba. Apan ang presyo sa karning manok ni mahalog 5 ngadto sa 10 pesos. Sagad niini ana-ana karon sa 185 ngadto sa 200 pesos matag kilo. 190 to 200 ang kuan. Ang cuttings 200, ang whole chicken 190. Pagka last month, pila ni Last month 185 ang whole, 190 ang cuttings. Depende sa tindera kung pila ang atong hatag. Ang akong hatag diri sa akong tinda, 195 ang cuttings. Kani 185 pero sa iba 190. Pero na yun sa manini, mahal ni siya ikumpara last month o ni barato? Yung taas kay paingon naman sa December o kana ang kwan ba. Maubos na sana nasa mga January ito. Samtang ang presyo sa mga isda o guban pang seafoods, grabe ang pagsaka. Miabot og 20 ngadto sa 120 pesos matag kilo ang usbaw itandi sa niaging buwan. Ni mahal ang presyo tungod sa Pasko, ma'am, padung sa Pasko. Sa ba po sa inungdan katong last week? O tungod atong nagnihit mo ko ng isda, ma'am. Tungod sa katong panahon na to ba nga sige uwan ba. Apan alang kan Tatay Tomas, bisan pa magmahal ang presyo sa isda, mugahin gyud siya og budget alang niini. Senior naman tayo niya. Sige tagkaon na ng karne, high blood ta. Isda lang bahalag mahal. Ang isdang baga-baga gikan sa 280 pesos karon 320 pesos na ang kilo. Ang bangos gikan sa 180 miabot na og 200 pesos. Ang bariles gikan sa 120 pesos ngadto na sa 160 pesos matag kilo. Ang tuloy tag 60 pesos. Ang lapu-lapu 260 pesos na ang kilo. 200 pesos ang silay. Ang danggit nagpabilin ra sa 200 pesos matag kilo. Ang lipti tag 220 pesos na matag kilo. Ang lagaw, katambak, budburon ug ang duhaw gikan sa 230 pesos matag kilo karon tag 300 pesos ngadto na sa 320 pesos na ang matag kilo. Samtang ang nukos tag 400 ngadto na sa 420 pesos matag kilo. 350 ngadto sa 380 pesos matag kilo ang lambay ug 300 ngadto na sa 400 pesos matag kilo ang pasayan. Magdepende sa gidak-on nini. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.